Dahil pag content creator na bitaw ka din no, kay daghan na kay kag mabuhat dahil ba sulod sa isa ka adlaw bitaw no, please lang. Anyway dahil ani ding adlaw din no is nag-color dahil ko sa ko ang buhok. Mo lang samtang nagpaabot ko sa kong buhok ani dahil is tabilo sa ako. Sa mga gusto dahil magpa-color dahil nga pareha daw color sa kong buhok kay lagi daw ang akong buhok ani man gud dahil pagkahuman is nindot kay color ba. So pwede man kayo na dahil magpa-color mo o parag color sa ko ang buhok. Pero kailangan iagi jud nag-bleach ang inyong buhok. Og mag-insert lang dahil ko dahil sa screen na to og picture na ko dahil no sa before and after nga nakoloran ng ako ang buhok ba. Anyway balik ta sa pag-color sa buhok. Kung magpa-color dahil mo sa kuha dahil gusto ninyo ma-achieve ang color nga gusto ninyo is kailangan jud ta mo agi og bleach. Mo lang kailangan dai makadawat yun mo kung unsay resulta sa iyong buhok dai pag human og bleach. Kaya ko mangguday no every time nga mag-ribbon ko dai kay dili na ko recommended ang bleach nga buhok. Kumbaga dai ba magpa-bleach mo sa iyong buhok please la. Kay ang bleach mangguday kay grabe siya makaguba og buhok dai kay lagi mo dry jud nagmaayo inyong buhok. Mo na kung piling gwapa jud mo dai nga nindot yung tanawon inyong buhok dai ug ma-achieve jud ang color nga iyong gusto ninyo ay pa-bleach mo dai go for daggo oy. Kaya ko dai nangwan po ko kwarta dai mo tira jud ko dai kung unsay iyong gusto isugo sa ko or unsay iyong gusto i-request ako aba please la. Og maura dai to no bay oy.